Francis on the street. Hosted by Bro Paxi. Hoy, ang usa ka judge yan eh, surprise ra. Sa mananaw ra na kukuha ko na. Righteous one! Righteous! Ay, righteous man. Laway mo. Okay na, umusman. Oh, tubangan ng judge. Tubangan ng judge. Kaya kay malupat na. Tubangan. Malupat. Kaya sugdan na to. Last, kuha na ni. Ikatulong duwa na ni. Innocent Loco versus El Critico. Oh, represent your slope mo. Pogo. Joe, Innocent Loco. Tag rhyme. Ikalima nga gisumpa karon ning bangona ug akong ipakita ang akong pwersa sag nga ang akong liriko nga nagkayo hapdos kaayo ni kung ikaw kay maigo sa Shout out kang Mr. Chance. Shut up. Guro. El Critico, Bistrem Pamilya. Bisag tinuod nga imong dagway murag ibara. Ikaw gihapon ang ako ang Maria Clara. Daghan magnag-ingon nga di ka itsuraan. Apan ikaw magyud ang akong nabuangan. Shout out lang dahil kung mukstoray o sa mga gwapo na akong amigo. Right. RBE there. RBE represent yaw, Mr. Pongo. Shoutout nga pala sa Medrol. Siya, sponsor na ko SSO Clothing. Sa tanang hip-hop si Bo, suporta ta ko nga sa tagikan, lingi ita dita magawi-away, make some noise! Hoy, nangatan niya. Shout out lang dahil ko sa kung uyab nga nag-away meron. Sorry na. wala Sige. Lena. Call in the earth, motherfucker. Patay. So, una si El Critico, ang pinakaligong bata, magingayaw! Sinalinya! Okay, start. Yo, karon sugdanan nako ang rap battle sa Batignaw versus Guapo. Innocent Loco versus El Critico. Angel versus Demonyo. O Bata versus Lolo. Lolo, katiguan na ka sa rap industry wala gihapon abot imong panahon. Hoy, Innocent Loco pauli sa inyo ha pagtuon. Dugay na kasi suwat og kanta, dugay na kasi kanta, wala gihapon kay ayo, nagsala gihapon ka sa autotune. Di sa naglisod tas kamera. Karon pa ka nakainom do, pwede mo din niya mata. Tanawa na, kibaw may tanadring, ngalibat ka! Pero muangkon ko, mas labaw pa ka na ako, mas labaw ka edad pero may skills, waka tubo. Murag imo mga mata nga usa straight usa niliko. Kung ikumpara tabay, ikaw usa ka notebook, ako usa ka libro. 30 seconds. Libro nga latest na release pang 2013, ikaw usa ka antique nga notebook pang 1916. Last. Ako na tapusan nga round pamina mo mga pre. Ayun na lang mo kuhibong kung mas Innocent Loco wala na sa rap industry. Time! Oh, para kay gwapo na ni Rono. Innocent Loco mo, baka magingay! Hoy, mana lang todlong rap sa Bruslugaw ha? Okay, your first band, motherfucker, is dead now. Yo, wala ko makasabot imong kapasulti buwang. Sa pag-adto ka sa unan, ikwento mo sa amang. Yo, batura dagang kay critics diri sa Cebu. Aw, bantog na dagang critics diri hip-hop sa Cebu kay dunay usa ka El Critico. Yo, kining bataa, mama. Yo. Oh, tinuod usa ko ka diferensyado. Apan dili ko Batignaw, apan usa ko ka gwapo. Yo. Tanang estudyante diri sa Abiliana, akong gipang Yo. Tanang estudyante diri sa Abiliana, ako nang gipang tilawan. Record. Pero ikaw wala ka makatilaw sa mga estudyante diri sa Abiliana kay gitor man nimo sa liluan. 30 seconds. Yo, El Critico. Oh, pati agdaong nimo eh. 20 seconds.
Oh, second round para kay El Critico, mag-ingayo! So, kaya na now. Respect it. Hoy, inisintro ko! Idol ra ba tika? Bago pa lang ko, gipaminaw na tika. Di ba ikaw ito nagkanta sa Itak Mata? Lipat lang kabuangan ka. Pero may daghanan na nimo grupo eh. The Rain Dogs, Disciples, sa karon Tax Rhymes. Malas lang nimo buang ako pa na kontra pati labon kasi sa mga letra sa di ka mo saludo sa Beast Rhyme. Wow. Karon ingon pa ka nga gwapo ka sa ingon nimo. Imo ang tanan estudyante dili imo natilawan ay pangilad kay sa inyo ha mga bayo tra tilawan nimo. Nga maginana ka, maginambog ka, napalirit ni mo nga, ako ang Diablo sa among grupo. Tira. Pagkatalang di ka, feeling maayo ka, feeling maayo ka, feeling maayo ka, wala ba yay ikabuga? 30 seconds, nagdako lang ulo ng buwang ka. Sige ka gara-gara, nagpahak na yung ulo, upawa ka! Time. Last here, request sila, last banat. Para ni sa mga dagkong ulo og libat. Para kaluko ang pinakagwapo na kong amigo. Mag-ingayo! Yo, represent iyang grupo nga Beast Rhyme. Bisaya pero wala sa rhyme. Putang ina mo. Fuck you sa wala para sa mga haters nako. Fuck you sa tuo para sa mga grupo nimong dako na kay ulo. Yo. Sumbagay umana. Yo. Sauna. Kauban ko ninyo kay Disciples ta. Apan naay chismis kay nanay Disciples sa Cubic. Ngano nagpadaman mo? Unsa man to? Mga pugo man mo! That's a real talk. Yo! Real talk. Dili ni mo mapildi! Di ko ni mo mapildi! Isa na si Mr. Punger! Cause I'm Cause I'm the king of the little middle finger! Ba't yan ni mong nangoy? Tanaw kayo mong nangot? Kayag na akong yate. Usag bago ng yate. Kurang panginimat. Time. Time. Way ka ba? Ang to na ni bro? Ang to? Last. Seryo na. Go. Kasi little middle finger. Bogo ka? Little ni? Sika ni? Bogo. Wala, real talk yung gusto. Real talk? Yeah. Diba ang kalo ko, daghang kayo naglagot ni mo. Gipapastikan na lang ka sa mga tao nga nagpalibot ni mo. Diba kag nga no? Ang nga, ni dako naman ko mong ulo. Tanawa ka rin, mura na lang kag alien. Nagbahak-bahak pa ni mong ulo, mura kag kinaunang taong Homo sapien. Once a week ra ka maligo, mura kag tae nga gilabay sa daplin. Nga maginambog ka, maayo ka, naninigawa lang ka sa industriya, wag hapon kayo naabot. Fuck yun. Masigi ka gara-gara. Nag-short ka, nagsando, patik-patik. Yun ingon pa ka nga kumayo, patik-patik na kay libag sa imong kuan liog. Wala ka kay baw nga. Ingon ka nga kumaayo nya. Second, nalibog na ko gamay. Presensya ay dili ni angay. Makawawa ni siya. Hantod ni mamatay. Pati yun di ka sa akong mga lirik kung wala gisuwat, wala gibasa. Pero ikaw, musikag hinambog, dugay na kang industriya. Kanay mong naong sige ka pang hinaway. Murabi ang kagwapo. Nagkalipat na lang kang buwangan ka. Natay. Time. Last na para kay Loco, mag-ingayo! Hulala! Tara. Start! Wow! Mansay naman ni.
Nganong gikatubang man ako lubot ni Paxi. Yo! Halata kayong wala ko nangandam. Di kaning bato na dili angay ang pangandaman. Yo, kaning bata ang pangandaman? Sus Mario Joseph, Jobs, sunod ba? Mang-recruit gani kag ikontra nako kana sang maayo sad na ba? Yo, ano di man kamutan na nako? Tiag yung daong ni mong buwanga kay. Nagpuyog mong nakitanta mong duwan na puyog na sa plaza. Nananaway ka sa kuha nga utasyon ako apirme. Kato day di dito utasyon. Ako din ako na to. Yo, nanaway ka sa kuha mga kanta. Nga perting ninduta. Apa nimong mga kanta unsa man to? Wala ra, isa pera. Usara ka basura. Yo, nasuya ka atong akong kanta. Nga Tagalog. Sayo lang ako. Sayo lang ako. Asa to? Ano ko? Suya kay ka. Kay wa kay imuha. Ang imuha na dito sa Zamboanga. Pare ato di. Kaya akong kayaton. Ni ko uma. Time. Mag-ingaw! Hoy, manamba to lamang na tayo last. Lokong gwapo og si El Critico gwapo po. Mag-ingaw! Judge una. Judge, sabilan na una. Mr. Fonger, Rock Bisaya Entertainment, Spikey Boys, Litang Tunog, shout out to Metrol, sponsor, is ito clothing ni suporta lang akong asagikan. Wow, grabe nga pala clothing, padong na namo gawas din. Katong battle, nice kaayo tong battle kaso ang pinakabati lang yun dato, ang naminaw ra gyud, mao ra gyud nagsaba-saba. Mga pinaw sa tinuod lang, sila preparados lang duha, mga rhymes kaso nay nagawawa lang duha. Kay makita naman sa ilang duha nga nangandam sila kay gusto sila sad nga pakita sila mga rhymes. Akong gibutuhan di ay katong sa mga Andres El Critico, nasa yung mga rhyme kaso nangawawalan siya kaya na-confuse lang siya kaso kang kuhan kang innocent loko abig kontra min dili wala ra ko ni kuhan niya abig kontra min dito ko El Critico pero si Loco na si Loco naghahait na si Loco labi na kung kao ng shit tanan buot na ko ari ko ni El Critico all round trick battle round 1 in favor in El Critico, round 2 in favor in Nasit Loco, round 3 El Critico. Dirmar Day, Scrambled Rhymes. Yeah, salamat sa akong sponsor, Crown Regency Waterfront Asia. Masara ang kasulti di. So, say pa nga El Critico. El Critico ang daw kay si Blochok. Emukok. Sige. Para daw, salamat. Ang katong ako ibot, ikatong si Kuan, El Critico. El Critico. Eh nga naman. Kaya may masaya niya, kanang yung mga words ba kay Kuan, kanang basta pang rap, pang TikTok. Mara ko yung... Di ba kabuto? 5-0. So, nindaog si El Critico. Mag-ingaw! Hoy! Hag! Ikaw ito. Hag! Hagbag yata eh. Bubot mo.